Moabot sa unom ka barangay ang apektado sa pagbaha sa lungsod sa Kumularang, Zamboanga del Sur tungod sa walay puas nga pag-ulan gumikan sa Intertropical Convergence Zone kun ITZZ sukad niadtong adlong Domingo, April 3. Base sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nakasilati sa pagbaha ang Barangay Salagmanok, Barangay Poblasyon, Barangay Lantawan, Barangay Sikadi, Barangay Gawil o Barangay Diplo. Subay sa inisyal nga datos, kapin 800 ka panimalay sa maong lungsod ang napiktuhan sa baha diin 3 ka balay ang gianod sa tubig baha ug 3 ka balay usab ang naigo sa landslide. Dugang pa, mukabat sa 67 ka hektarya sa Basakan ang gibanlas usab sa baha ug mihapay sa kamaisan sa 28 ka mga mag-uuma. Nasayran nga misulod na ang tubig baha sa mga balay o establishmento sa nasangpit nga lungsod. Hinungdan nga mibakwit na ngadto sa evacuation areas ang mga apektadong residente. Nagpadayon pa karon ang damage assessment nga gihimo sa local government unit o PDRRMO aron mahatod gilayon ang tabang nga gikinahanglan sa mga apektadong residente. Nakaposisyon na usab ang mga ayuda nga gigahin sa pagamhanang probinsyal alang sa mga biktima sa maong kalamidad. Neptali Batolino, Newsline Philippines. Stay safe.